Gusto mo bang mahibaluan gikan sa imong Biblia kung unsaon kita pagluwas ni Ginoong Hesus gikan ining madunuton nga kalibutan? Andam ka na ba sa pinakadako nga buhat sa pagluwas sa tibuok kasaysayan sa kalibutan? Sultian ka nako og sekreto. Ang Ginoo walay ginabuhat sa tago. Dayag siya sa tanan niyang plano alang kanimo. Magtuon ta. Ako si Kami Youth Man ug ako magapahat ni anang dako nga balita sa paghubad sa mga tagna sa Biblia. The rise of an international pandemic, News about the coronavirus. polarizing global politics, The mismanagement and corruption. increasingly destructive natural disasters. The bushfires in Australia are a warning of what may be to come around the world. What does it all mean? What does the future hold? Join international speaker Cami Utman on a journey for answers in unlocking Bible prophecies. In her travels around the world, she's come face to face with real-life struggles, but in the midst of them, she's found miracles of hope. Join Cami Utman for Unlocking Bible Prophecies as she shares how Bible prophecy is being fulfilled faster than ever before. Di ba kay bulungan nga nag-uban na ta sulod sa 8 ka mga pagtuon? Una pa ba ninimong pagtanaw? Pahibalua kami pinaagi sa pagtuplok sa link ug usab inyo makita atong tanang programa sa awr.org/Bible ug uban pa nato nga mga kagamitan. Kagabi nagtuon kita mahitungod sa kamatayon, ganahan kaayo ko sa pagkatinaw sa Biblia. Dili ba makahumpay nga giinan kita ni Ginoong Hesus ka 50 ka panahon nga ang kamatayon pagkatulog lamang? Hangtod nga iya kitang pukawon sa kapuntagon sa pagkabanhaw. Nasayod ba ka nga ang tibuok langit nagkahiusa karon sa pagluwas kanimo? Nga si Ginoong Hesus ang hari sa universo nag-andam sa imuha mismong puloy-anan ni ining orasa. Tan-aw nato ni nga mga kamatuoran karon. Pagpabilin og malipay kagayod sa plano sa Dios alang kanimo. Uban ni ako sa kontinente sa Africa, din ako mismong nahibalag si Asad nawong sa nawong dito sa tago nga nasod. Usa siya sa mga matinud-ano natong tighimo og programa sa radyo ug ang iyang sugilanon maghatod kanato sa atong topiko karon, ang pagluwas. Apan sa di pa magampo sa kita mga higala. Langit tong Amahan, Ginoo, salamat kay sa pagtapok na usab ka namo karon sa pagtuon sa pinakamaanindot nga panahon sa tibuok kasaysayan. Ginoo, handom na gayud namo ang imong pagbalik ug nasayod mi nga hapit na nakita na namo ang mga ilahanan, nadunggan na namo ang pasidaan sa Biblia ug nagkahitabo na ang tanan ug gusto namong maandam, Ginoo. Ug gusto namong mahibaluan ang kamatuoran sa imong ikaduhang pag-anhi aron maandam kami. Ginoo, salamat ni ini nga pagluwas nga among ginapaabot, amo ikaw ang ginahigugma ug ginadayig sa bililhon ug makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Usa ni anak kakilom-kilom na nga kapuno na nirado si Asad sa pultahan sa iyang opisina sa istasyon sa Adventist World Radio. May lakwan siya sulod sa pila ka mga adlaw. Misakay siya sa bus ug murag maayo ra ang tanan. Pareho lang sa ubang adlaw, pero karon mas layo lang ang iyang padulngan, pauli sa iyang nasod nga natawhan para mo bisita sa makadali. Bisan pa sa mga pagluto sa relihiyon dito sa iyang lugar, handom ni Asad nga mahibalo ang mga tao sa iyang lugar mahitungod kang Ginoong Hesus o kini nagdasig kaniya. Kalit lang naputol ang pagpamalandong ni Asad. Tulog ka mga tawo may pahunong sa sakyanan nga may mga pusil. Nalisang si Asad sa dang-ila siyang gikuha og sila misinggit sa nakapahadlo kaniya, mauni ang tawo nga atong ginapangita. Miingon sila nga nasayod sila sa iyang trabaho sa radyo ug giusisa siya kung kinsa iyang mga kauban. Wala sila matagbaw sa iyang tubag o gibutang nila siya sa walay sulod nga sudlanan nga metal. Nasirad-an gikan sa labas nga hangin ug sanag sa adlaw milingkod siya sa kangit-ngit. Gikuha nila iyang mga media, sapatos ug iyang jacket ug nag-anto siya sa hilabihan gayud. Sa dihang misanag ang adlaw sa kabuntagon miinit pag-ayo ang putaw nga sudlanan nga gipresuhan niya. Sa gabi iha usab kaayo ang katugnaw. Walay pagkaon ug walay tubig, wala madugay nagsakit pag-ayo si Asad. Samtang siya naglingkod sulod sa mangitngit nga sudlanan, mibalik iyang huna-huna sa iyang pagkabata ang panghitabo sa iyang baryo nga gisulong sa kagabhion, mibalik sa iya nga panghuna-huna. Kadto nga mga tawo nakasuot usab og maskara, apan nakaiskapo siya ni adto og midalagan siya sa tibok niyang kusog. Nag-inusara siya sa kagabhion ug nakapangutana sa pinakaunang higayon unsa mahitabo nako. Nagpabilin ang panghuna-huna ni Asad ni adtong mga panghitabo, iyang mahinumduman ang orphanage nga misagop kani og ang mga batang lalaki nga may paila-ila
pagpamilya niya sa Adventist World Radio, nagtapok sila sa radyo sa pagpaminaw, bisan nakabalo sila nga kung masakpan sila makadawat og silot. Wala gitugot ang Krisyanismo dito, apan kini nakapaikag kanila sa pagkahibalo pa og dugang sa kamatuoran. Dayon, miabot ang adlaw nga gipatawag siya sa director sa orphanage sa iyang opisina. Dako na si Asado kinahanglanan niya nga mobiya sa orphanage. Nagsakit iyang dughan samtang siya naglakaw palayo nga dili na mobalik pa. Siya na usab nakapangutana, unsay mahitabo nako? Karon naglingkod siya sulod sa metal nga sudlanan nga nakapangutana sa sama nga pangutana nga iyang napangutana sa bata pa siya ug masulubon nga ilo. Mipiyong siya ug naguna-una sa iyang trabaho sa AWR. Sukad nga nakalingkawa si Asad sa iyang yutang na tawhan, nagahimo siya mga programa sa Adventist World Radio sa iyang inistoryahan alang sa mga tawo sa iyang nga lugar. Gidili ang Kristyanidad sa iyang nasod apan ang radyo makadala og mensahe nga dili mahimo sa mga misyonaryo. Nakapangutana si Asad kung unsay mahitabo sa iyang programa sa radyo. Kinsay mo padayon sa buhat kung dili siya makabalik. Milabay ang mga adlaw ug mga semana, gibuhian si Asad gikan sa sudlanan. Apan ang walay puangod nga kahimtang nagpabilin, gipagutman, gibunal-bunalan o gipakuryentihan, nakasugakod siya og labaw pa sa maanto sa tawo nga kahimtang. Usa ka adlaw sa walay pagpahibalo, gitangtang ang gapo sa iyang kamot o giingnan siya nga makabalik na siya sa iyang panimalay. Di siya makatuo. Gawas no na siya. Gipasalamatan niya ang Dios samtang siya nagsakay sa bus. Niini nga panahon pabalik sa iyang panimalay o sa estasyon sa radio. Bisan pa sa makalilisan nga kaagi nga naagian ni Asad, misalig siya nga ampingan siya sa Dios. Og nasayod siya nga samtang pahimuon pa siya sa Dios og programa sa radio. Walay makapugong kaniya. Ang Dios nagaluwas, mga higala. Dili lang siya may maanindot kaayo nga mga plano sa pagluwas kanato gikan niini nga planeta nga gipalihok linibuna katuig ang miagi apan siya nagluwas sa mga katawhan matag adlaw pinaagi sa mga makahibulungang mga panahon sa ato matag usa nga pagpanaw niini nga kinabuhi sama sa kaagi ni Asad. Ang atong Ginoo magaluwas kanato gikan sa mga kamot sa kamatayon. Ang plano sa Dios sa katapusang panahon gipadayag sa iyang pulong. Mao kanay nagahatag kanato pagsalig sa pagbarog dinha sa kasulatan. Kung naa ka na sa Biblia, ako nang tuuhan. Kung supak na sa Biblia, dili na alang kanako. Nasayod ba ka? Usa sa 11 ka mga bersikulo sa bagong tugon naghisgot sa pagbalik ni Ginoong Hesus? Kini nga panghitabo gisgutan 2,005 kagatos ka panahon sa tibuok kasulatan. Matag propesiya gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag nagatukod ngadto sa katapusang bahin sa kasaysayan sa kalibutan ang ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus nga mao ang imong personal nga kaluwasan. Sa diyang mutan-aw ka sa libro sa pinadayag, adunay usa lamang ka sentro nga tema, mao kana si Ginoong Hesus. Dili ang dragon, dili ang mananap nga may 7 ka mga ulo, dili. Pinadayag 14:14 nagkaingon, ug nakita ko og ani karon usa ka panganod nga maputi ug sa ibabaw sa panganod nagalingkod ang sama sa anak sa tawo nga may usa ka purong-puro nga bulawan sa iyang ulo ug usa ka galab nga mahait diha sa iyang kamot. Ang pagbalik ni Ginoong Hesus, gilarawan din sa pinadayag nga siya muanhi nga may korona sa iyang ulo. Kay muanhi siya ingon nga hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. Imong makita nga ang Biblia wala naghulagway sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus nga siya mobalik sa tago o sa sekreto. Makapaabot ba ang mga Kristohanon nga pagbalik ni Ginoong Hesus lahi sa klaro nga gihulagway sa Biblia? Ang mga tawo sa Jerusalem nakuratan, nalibog ug wala nakapangandam sa pag-anhi ni Ginoong Hesus sa kalibutan sa unang higayon. Dinha siyang pagkamalumo, hilom, walay pagpakaron ingnon ug gamay lang ang nakaabi-abi kaniya ingon nga bata nga natawo sa pobre nga pamilya. Makasusubo, gigamit sa mga taong propesiya sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus ngadto sa una niyang pag-anhi, lahi ang ilang gipaabot. Nagpaabot sila og tawo nga musakop og mupukan sa Roma tungod kay ginaduot sila sa pagmando niini. Busan aguna-una ang mga Hudiyo nga hari ang moabot og tukodon sila pag-usab ingon nga gahom nga magdumala og magbali sa hierarkiya sa Roma. Ang kasaysayan makapabalik sa iyang kaugalingon. Daghang mga Kristiyano karon nagapaabot nga mobalik si Ginoong Hesus nga lahi sa klaro nga gisulti dinha sa Biblia. Naghatag si Ginoong Hesus og klaro nga ilhanan, aktual nga detalye sa iyang ikaduhang pagbalik, aron ato siyang mailhan gikan sa mga nagapanuhid.
Magabalik siya nga may korona nga bulawan sa iyang ulo. Ang Biblia kanunay naghulagway sa pagbalik ni Ginoong Hesus sa gahom ug himaya. Kung imong tan-awon ang libro sa pinadayag, kanunay kini naghulagway kaniya nga nagabalik ka uban ang langit ng paghalangdon. Unahon nato pagtan-aw ang pinadayag 19:11 ug nakita ko nga naablihan ang langit ug ani akaron usa ka kabayo nga maputi ug siya nga nagakabayo niini mao ang ginganlan matinumanon ug matinud-anon ug sa pagkamatarong nagahukom ug nagapanggubat. Bersikulo 14, og ang mga kasundaluhan sa langit nagasunod kaniya nga nagkabayo sa mga kabayo nga maputi nga sinuluban sa lino nga manipis, maputi ug mahinlo. Nganong ang Biblia naghulagway kang Ginoong Hesus nga miabot sa kay sa puti nga kabayo. Ang puti nga kabayo simbolo sa pagkaputli, pagkamadaugon ug kadaugan. Ang pag-anhi ni Ginoong Hesus kauban ang koronang bulawan sa iyang ulo ug nagsakay sa puting kabayo, nagahulagway kaniya nga madaugon nga general nga moanhi paglupig sa tanang gahom sa kadautan. Mubalik si Ginoong Hesus nga may kadaugan, madaugon ug mahimayaon. Pinadayag 11:15 ang gingharian sa kalibutan na himong iya sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo ug maghari siya ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Sa pagbalik ni Ginoong Hesus, ang dakong away matapos. Wala nay sala o makasasala. Ang pagbalik ni Ginoong Hesus dili katingalahang panghitabo. Muanhi siya paghari sa tibuok universo. Muanhi siya aron siya simbahon ug dayigon sa mga niluwa sa wala nagayoy katapusan. Adunay duha ka importante kayong mga pangutana nga gipangutana sa daghan mahitungod sa ikaduhang pag-anhi. Una, unsay pamaagi sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus? Ikaduha, unsaon ako pagkahibalo nga maandam ko pag-abot niya? Ang Biblia naghatag og tin-aw kayo nga tubag sa duha ka pangutana. Ang plano sa Dios sa katapusang panahon gipadayag sa iyang pulong. Tin-aw nga gihulagway ni Ginoong Hesus ang usa sa mga limbong sa di pa siya mobalik niini nga pamaagi. Lucas 17:23, og sila magaingon kaninyo aniya dinhi kun atua dito dili ka mo manlakat og dili usab ka mo magsunod kanila. Sa lahing pagkasulti kung may moingon, nagkitagbo si Ginoong Hesus karon sa tago sa pipila ka mga tawo dito sa Tokyo o sa New York o sa ubang mga lawak o sa mga relisong grupo. O nagatigom siya og mga sumusunod dito sa kamingawan. O bisan asa pa sa kalibutan, mahibalo kita nga kini pagsundog og kini mga bakak ayaw dagan sunod kanila. Lucas 17:24, kay ingon sa kilat magadan ang kinigikan sa usa ka bahin sa ilalom sa langit, magadan ag usab ngadto sa usa ka bahin sa ilalom sa langit, ingon ni ini usab ang anak sa tawo sa iyang adlaw. Dili mo kalit og tungha si Kristo sa talk show sa Hollywood o nagapaghimog milagro sa kadalanan sa Paris. Ang atong Ginoong Hesus dili maglakaw sa mga dagkong dalan sa kalibutan. Ang atong Ginoong Hesus dili mag-isa sa mga kamot maghinambog, ako ang Misayas. Ang iyang paganhi sama sa kilat nga mosidlak ug buhayag sa tibuok nga langit. Munaog si Kristo gikan sa ibabaw, dili siya mobangon gikan sa ilalom. Nakahinumdum ka mo sa sugilanon nga akong gisulti kanyo mahitungod kang Nick nga ang diwata hapit na mugawas gikan sa ilalom? Kung nalaktawan na ninyo nga sugilanon adto kamo sa ato natigom nga mga presentasyon ang lubnganan dili na ninyo gustong pakyason. Importante kaayo nga kalainan. Mao nga gihatagan kita ni Ginoong Hesus og detalye nga siya moanhi kauban sa panganod sa himaya aron dili kita mangita og diwata nga mugawas gikan sa yuta. Kinahanglan ba jud nga ato masabtan kining tanan? Kung gihigugma lang nako si Ginoong Hesus dili ba ka naigo? Ginalimbungan ni Satanas ang mga katawhan ug daghan ang nalimbungan. Gitawag siya nga dakong limbungan. Ginasundog ni ang kamatuoran aron pagtalang sa minilyon. Tuguti ako sa pagpahat og pipila ka mga tin-aw nga kamatuoran mahitungod sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Ang pag-ani ni Kristo literal nga panghitabo. Buhat 1:11, kining Hesus nga gibayaw sa langit gikan kaninyo mobalik sa maong pagkaagi sumala sa inyong hingkitan siya nga nagsaka sa langit. Misaka si Ginoong Hesus, dili makapugong kani ang gahom sa grabidad. Samtang nahibulong nga naghangad ang mga tinun-an kang Ginoong Hesus, nagakataas ang iyang pagkayab. Nakita nila siya nga mikayab, makita nila siya nga mobalik. Tinuod nga Kristo ang mikayab. Tinuod nga Kristo ang mobalik. Kini nga Ginoong Hesus nga nag-ayog masakito nagpakaon og 5,000 og nagbuhi sa patay, mikayab og muanhi pag-usab. Ganahan kaayo ko sa pagkasulti sa Biblia nga ang pagbalik ni Ginoong Hesus makita nga panghitabo kay di na nako mahulat pa nga makitaan siya. Pinadayag 1:7, ani akaron moanhi siya uban sa mga panganod ug ang tanang mata makakita kaniya. Dili ba mo ganahan ana? Matag mata. Kini nga teksto naghatag ibug-aton nga dili sekreto ang pag-anhi ni Ginoong Hesus, nga dili sa pinili lamang.
Ani akaron muani siya uban sa mga panganod ug ang tanang mata makakita kaniya kini nga panghitabo literal ug makita. Ang pag-anhi ni Kristo madungog nga panghitabo. Unang Tesalonica 4:16, kaya ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda ug sa budyong sa Dios, manaog gikan sa langit ug ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una. Mahanduraw pa nimo nga imong madungog ang tingog sa Dios nga nagadalugdog sa tibuok universo, nagtrumpeta sa iyang pag-abot, dili na sekreto. Dili siya mobalik sa hilom o sa tago. Ang maanindot nga pagsinggit sa Dios magpukaw sa tanan nga namatay dinha kang Kristo. Ang iyang tingog mutusok sa ilang lubnganan ug sila makamata pagtagbo sa ilang madaugon nga hari nga muanhi pagluwas kanila. Ilang madunggan ang tingog sa punuan sa mga manulunda kauban sa trumpeta nga nagpaila sa ilang kadaugan batok sa kamatayon ug ang mga nangamatay dinha kang Kristo magabanhaw pag-una. Mao kini ang makapanganghang nga panahon nga ang matag lawas makadawa sa immortalidad nga magkinabuhi kita sa walay katapusan nga pagkahingpit. Ang unang Tesalonica 4:17 nagasaad unya kita nga mga buhi nga nanghibilin pagalalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo. Busa dili lang ang mga mataro nga nabanhaw sa ilang lubnganan apan ang mga mataro nga buhi usab ang magsugat kang Ginoong Hesus sa kahanginan. Nilibutan sa linibo-kalibo nga nagsidlak nga mga manulunda. Ayaw kinigpakyasa higala. Kung maghatag lang tagpanahon sa paghuna-huna ni ini, ang matag pagsulay nga atong maagian ni ini nga kalibutan mahimo nga mapuslanon. Tungod kay dili lang ka palampuso ni Ginoong Hesus ni ini nga pagsulay apan siya usab nagsaad o kahibulungang ganti. Dawata ka na kay iya ka nang ginahatag kanimo sa libre. Karon, muanhi ba si Ginoong Hesus aron pagpuyo sa kalibutan ana panahon na? Dili. Ang kasulatan nag-ingon nga ato siyang tagbuon sa kahanginan, busa dili nato ni gubuton ang kasulatan, dili nato siya tagbuon sa yuta, dili motunob yang tiil sa yuta, tagbuon nato siya sa kahanginan. Kini nga punto nagpatin-aw sa mga pangutan na mahitungod sa mga impostor nga naglakaw-lakaw dinhi sa kalibutan. Ang Mateo 24:26 nagingon, busa kong pagaingnon kamo, tan-awa sa kamingawan ato siya, dili kamo manggula. Kung ang imong higala mo dol kanimo ug moingon nga nakita niya si Ginoong Hesus nga nagwali og maanindot kaayo ug makagagahom kaayo nga mensahe ug nagpakanaog og kalaygikan sa langit, nag-ayo og masakiton, nagpanalangin sa mga kabataan, nagbasa sa mga nauna ug nagpahunong sa gubat. Unsa imong isulti sa imong higala? Tungod kay karon nakabalo na ka gikan sa kasulatan. Diha kinahanglan imo siyang ingnan nga kana impostor. Ang Biblia nagingon ayaw adto tungod kay kun muanhi na ang tinuod nga Kristo maghimo siya og silaw kaayo nga pasundayag sa langit kauban sa mga linibo ka mga manulunda sumala sa gipakita ni Mateo 24:27. Kaingon nga ang kilat nagakilab gikan sa sidlakan ug makita hangtod sa kasadpan ingon usab ni ina pagpadayag sa anak sa tawo. Ang pag-anhi ni Kristo mahimayaon nga panghitabo. Si Kristo lamang ang makahatag og kinabuhi. Siya lang ang makabanhaw sa patay. Ang tinuod nga Kristo magasapwang kanato ngadto sa langit sa pagpanaw kauban kaniya labaw pa sa bulan sa adlaw sa kabituunan ngadto sa trono sa Dios sa universo. Og dito kanunay natong makauban ang Ginoo. Mateo 24:30 ug unya magapakita ang ilhanan sa anak sa tawo sa langit ug unya managbako ang tanang mga banay sa yuta. Ang pag-anhi ni Kristo sama sa kilat nga magasidlak gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan, mopakita siya sa langit ngadto sa tanang banay sa kalibutan. Ug ang pinadayag 1:7 nagsulti kanato nga ang tanang mata makakita kaniya. Dili lamang ang mga tumutuo nga makakita kaniya sa iya unya pag-anhi apan ang katawhan usab nga misalikway kaniya. Mao kini ang higayon nga pagpakamatarongon ang kinaiya sa Dios. Ang matag tawo makakita og makadungog sa insakto nga kamatuoran sa Biblia nga matuman dinha sa ilang atubangan mismo. Sa pag-anhi ni Ginoong Hesus adunay duha lamang ka klase sa mga tawo, ang naluwas ug wala naluwas, ang natubos ug ang nawala. Wala na ikaduhang higayon sa pagbalik unya ni Kristo. Mao kini ang katapusan sa kasaysayan sa kalibutan. Busa gisiguro ni Ginoong Hesus nga siya moanhi literal, makita, madungog, og si Ginoong Hesus moanhi nga mahimayaon.
Busa walay pangutana kung unsay nagakahitabo, ang tibuok universo makasaksi niini nga mahukmanon nga hitabo sa kaysaysayan sa katawhan. Unang Korinto 15:51 tubtob 52. Ani akaron ginasulti ko kaniyo usa ka tinago kitang tanan dili mga tulog apan kitang tanan pag-aalidan sa kalit sa usa ka pagpamilok sa katapusan nga budyong kay pagapatunggon ang budyong ug ang mga minatay pagabangunon nga dili na madunuton but pasabot di na maguba ug kita pag-aalidan. Mahanduraw mo ba nga makita ang kalibutan nga nahayagan sa himaya sa Dios? Ang yuta magabagulbol, mauyog ang mga tinukod, mukidlap ang kidlat, magbanggaanay ang dalugdog, linibo ka mga linibo nga mga manulunda, tulin nga nagadali ngadto sa mga lubnganan samtang ang mga matarong mubangon gikan sa yuta. Kini nagaingon na usab kanato nga ang mga patay anaa sa ilang lubnganan, wala pa sila sa langit. Mawala na ang tunglo sa sala sa atong mga lawas, wala na'y bungol, wala na'y buta, wala na'y mga arthritison, wala na'y masakiton nga lawas. Ingon nga mga tumutuo, nagahangad kita sa pagtagbo sa mga mata ni Kristo. Mahanduraw mo ba kana nga panahon nga matagbo sa imong mga mata ang iyang mga mata sa unang higayon? Hinaot ako siyang makitaan sa maluhaon nako nga mga mata. Mao kini ang pinakamaanindot nga panghitabo sa kalangitan. Kalit lang, ang atong mortal nga lawas nga madunuton ug masakiton makadawat og immortalidad. Diha kita mabag-o. Bag-ong kinabuhin ang magpitik sa selyula sa atong lawas, magadan-ag kita nga may kahimsog sa kalipay, samtang muanhi si Kristo sa himaya, mag-aawit kita sa pagdayeg kaniya samtang ang atong mga lawas pagabag-uhon, gikan sa madunuton ngadto sa wala nay ikasaway. Pinadayag 15:3, dagko og mga kahibulungan ang imong mga buhat o Ginoong Dios ang makagagahom, matarong ug matuod ang imong mga paagi, ikaw nga hari sa mga katuigan. Sa katapusan ang hari sa mga hari magadawat sa pagdayig nga kanunay angayan kaniya, samtang ang matag tumutuo magaila kaniya nga manluluwas. Pagkaanindot nga tan-awon, panaghiusa sa mga pamilya, pag ginaksanay sa atong mga hinigugma, mao kini ang pinakadako nga drama sa tanang panahon. Isaias 25:9 nagaingon, ani akaron kini maong atong Dios, kita na naghulat kaniya ug siya magaluwas kanato. Kini mao si Jehova, kita na naghulat kaniya mga lipay kita ug managmaya diha sa iyang kaluwasan. Wala nato gidawat ang mini nga Kristo. Ang piki nga Mesiyas nga nagapakaron ingnon nga siya si Ginoong Hesus, kinahanglan nato hinumduman nga ang dakong away may duha ka bahin sa gubat ug ang usa ka bahin na ang usab niini nga panghitabo. Inyo bang mahanduraw? Nga si Satanas iyang makitan ang matag bakak niya, pagsundog, matag limbong, maguba dinha sa iyang atubangan. Makita niya ang mga anak sa Dios nga mobangon ngadto kang Ginoong Hesus, kadtong mga tawo nga iyang gilutos. Ni anang panahon na mailhan sa tibuok universo, hangtod sa hangtod, ingon nga magbubuntog. Siguro ang mga daotang manulunda mukurog, samtang ilang makitaan nga ang ilang gipangtintal mahimo ng immortal. Makaamgo sila nga napildi sila sa gubat, nahumana, natapos na. Ikaduhang Korinto 6:2, ani akaron ang panahon nga nahamutan, ani akaron ang adlaw sa kaluwasan. Ang atong mahangturon nga padulngan resulta sa atong mga pagpili karon, mga higala. Nagatuo ko nga nagapuyo na kita sa ngilit sa eternidad. Nagapuyo kita sa panahon nga magabalik na si Kristo. Dili mo ba gusto himuon ka na nga prioridad karon nga maandam sa iyang mahimayaon nga pag-anhi? Tan-awon nato ang 7 ka mga kamatuoran sa Biblia nga mahitabo sa iyang pagbalik. Una, adunay makatilingala nga pagkagubot sa yuta, ang mga bukid ug isla mawala ug may dako nga linog nga muuyog niini nga planeta, sumala sa gipakita sa pinadayag 6:14. Ug ang langit gikuha ingon sa usa ka basahon nga nalukot, ug ang tanan nga bukid ug kapupud-an gipamalhin gikan sa ilang mga dapit. Ikaduha, mabanhaw ang mga matarong. Gisultian kita ni Pablo sa unang Tesalonica 4:16, ang mga nangamatay diha kang Kristo magabanhaw pag-una. Tanang matarong nga nagkatulog sa ilang lubnganan makadungog sa trumpeta ni Kristo, ingon nga tingog ug mubangon ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ikatulo, ang mga matarong nga mabuhi mabag-o.
Ikaupat, ang immortalidad igahatag. Ikalima, ang buhi nga mga daotan mga matay. Pinadayag 6:15, ug ang mga hari sa yuta, ug ang mga prinsipi, ug ang mga pangulong kapitan, ug ang mga dato, ug ang mga kusgan, ug ang tanan nga mga ulipon, ug ang tanan nga may kagawasan na nagtago sa mga lungib ug sa mga pangpang sa kabukiran. Makita nato nga walay pagkabag-o sa ilang kasing-kasing sa dihang ilang makitaan ang Dios sa universo nga muanhi. Ilang gihapon siya nga gisalikway, pinaagi sa pagtago gikan kaniya. Niini nga buhat atong makita nga ang paghukom sa Dios sa matag kasing-kasing insakto. Ang mga dautan gusto sa gihapon nga mudagan palayo kaniya. Ang ilang mga gihimo niini nga bersikulo nagpakita usab nga kun moanhi na si Ginoong Hesus, wala na ikaduha pang higayon o ikaduha nga oportunidad. Sa pag-anhi ni Ginoong Hesus, mga matay ang mga buhi nga dautan. Tun-an nato ang detalye niini nga pagtuon sa sunod, ayaw ka nagpakyasa. Sunod pag-aabi-abihon sa mga matarong si Kristo, ang Biblia nag-ingon sa pag-anhi ni Kristo pagabayawon kita aron pagtagbo kani sa kahanginan, sa kanunay ang kasulatan naghulagway ang mga linuwas mag-aawit sa pagdayeg sa ilang dugay nga gipaabot nga Ginoong Hesus samtang sila magagako sa ilang kaluwasan. Katapusan, ang mga matarong muadto sa langit. Hallelujah! Tan-awon nato ang inila nga mga sayop nga panghuna-huna. Ang Biblia naghisgot nga si Kristo moanhi ingon sa kawatan. Mubasa ta og pipila ka mga bersikulo mahitungod niini. Ikaduhang Pedro 3:10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan nga unya ang mga langit moagi sa dako gayud nga dinaguok. Mateo 24:43. Apan kini mahibaluan ninyo nga kung ang amahan sa panimalay ng hibalo pa sa unsang bahina sa kagabhion ang pag-abot sa kawatan, magatukaw unta siya og dili siya motugot nga lungkabo ng iyang balay. Kini ba nga teksto naghisgot sa pamaagi sa pag-anhi ni Ginoong Hesus o sa panahon sa iyang pag-anhi? Sa paghisgot sa Biblia mahitungod sa kawatan, naghisgot kini sa dili mahibaluan nga oras sa iyang pag-anhi. Huna-huna kini, ang kawatan ba maglibot sa iyang mga kamot sa iyang baba ug magpasidaan, na anak ko, pag-andam, kawaton nako ang tanan nga naa nimo? Dili. Moabot siya sa panahon nga wala nato damha, kalit og paspas kaayo. Tunga-tunga sa 1995-2001 si Stefan Breitweiser, French waiter ug eksperto sa panimpla, nangawat og labaw sa 200 ka mga butang sa museo sa mga galerya ug kastilyo sa Europa. Pipila sa mga otoridad nagbana-bana sa kanatibuk ang kantidad sa iyang gikawat nga 1 ka bilyon ug 4 ka milyong dolyar. Si Breitweiser ni angkon nga iyang motibo alang lang jud sa pang-arte. Wala niya gibaligi ang iyang mga gikawat, bisan daghan niini guguba sa iyang mama sa dihang nahibalo siya sa iyang kaso. Si Breitweiser nagapangtsyempo sa iyang pagpangawat aron dili siya pagadamhon. Ang museo, galerya, mga kastilyo dili andam sa iyang pag-abot. Sa dihang moabot si Kristo ingon nga kawatan sa kagabhion dili usab magdahom ang kalibutan sa iyang pag-abot. Mateo 24:36 sa panhatungod ni atong adlaw ug taknaa walay usa nga nanghibalo kung anus abisan pa ang mga manulunda sa langit kundili ang amahan lamang. Ang Biblia wala nagatudlo nga moanhi siya sa tago sama sa kawatan. Wala gayod. Bantay ang Mateo 24:44. Tungod niini panag-andam usab kamo kaysa usa ka takna nga wala ninyo pagadahuma, moanhi ang anak sa tawo. Sa lahing pagkasulti, mag-andam kita kanunay, kay wala kita mahibalo kanusa si Ginoong Hesus mobalik. Ang ikaduhang pag-anhi sorpresa ngadto sa mga wala na andam. Apan kadtong nakatuon sa ilang mga Biblia, sama kanimo, maandam. Karon, unsa mapud ning expression, ang usa pagadadon ug ang usa pagabiyaan, dinha sa Lucas 17:36 nga nagaingon, may duha ka tawo nga anaa sa kapatagan ang usa pagadadon ug ang usa pagabiyaan. Giingon ba niini nga teksto nga ang nahibilin nga buhi? Wala. Mao ka na ang ginaingon sa mga inila nga mga opinion sa muta sinumutumo nga mga libro ug salida sa Left Behind nga serye, apan dili ka na mo giingon sa Biblia. Lucas 17:26 ug ingon sa nahatabo sa mga adlaw ni Noe mauusab sa mga adlaw sa anak sa tawo. Sa ikaduhang pag-anhi, adunay duha ka klase sa mga tawo sama sa kaadlawan ni Noe. Ang usa ka bahin na luwas nga buhi sa arka. Ang usa nabanlas og namatay. Nagpadayon si Ginoong Hesus sa bersikulo 28, mausaw sumala sa nahitabo sa mga adlaw ni Lot. Unsay nahitabo sa adlaw ni Lot? Usa ka bahin na kagawa sa syudad ug naluwas, ang usa nasunog. Duha ka klase sa mga tawo sa dili pa mobalik si Ginoong Hesus. Ang usa maluwas nga pagabayawon sa pagtagbo ni Kristo, ang usa mawala. Sila mga matay sa pag-anhi ni Kristo.
Tinaw ang pinadayag mahitungod niini nga pagkabahin-bahin sa kalibutan sa ikaduhang pag-ani ni Kristo, kadtong mga nahigugma kang Kristo ug kadtong nahadlok sa iyang pag-abot. Pinadayag 6:16 hangtod 17 naghulagway ni atong nagsalikway kaniya ug nagaingon sila sa mga bukid ug sa mga pangpang pangatumpag kamo ibabaw kanamo ug taguon ninyo kami sa nawong niya nga nagalingkod sa trono ug sa kaligotgot sa kordero kay miabot ang dako nga adlaw sa iyang kaligotgot ug kinsa ang arang makasukol. Makasusubo, muanhi siya pagluwas kanila, apan mudalagan sila og mutago. Gikuptan ang ilang kasing-kasing sa kahadlok, wala nila siya gikoronahan ingon nga hari sa himaya sa ilang kasing-kasing karon, busa dili nila gusto nga koronahan siya ingon nga hari sa universo. Mudalagan sila, mahadlok sila, musinggit sila sa mga bukid ug mga bato nga tumpagan sila. Sa dihang ang Biblia naghulagway sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo usa ka pinakadako nga limbong, mao nga may uban nga mahibilin sa yuta ug may ikaduha pang higayon sa panahon sa kagul-anan. Wala. Gibaligya sa yawa kana nga bakak aron paglimpong sa mga tawo aron ilang hukason ilang kaluwasan. Naguna-una sila, pwede ra na akong hukason akong kaluwasan ug magbatinod-anon ko sa panahon sa kagul-anan. Dili. Ayaw paglangan sa imong desisyon, mga higala matod pa sa libro sa pinadayag ug sa mga pagtulun-an ni Ginoong Hesus, walay ikaduha nga kahigayunan. Ang panahon sa pagtinuod sa imong kaluwasan, higala, karon ka na. Sama sa kaadlawan ni Noe sa dihang ang manulunda misirado sa ganghaan sa arka ug ang ulan misugod sa pagtulo, gikan ni adto. Wala nay makasulod pa sa arka aron maluwas. Bisan pa unsa ka kusog ilang pagsinggit o pagtuktok sa ganghaan, natapos na. Wala nay ikaduhang kahigayunan nga maluwas. Sama nga makit-an nimo ang pag-anhi ni Ginoong Hesus sa mga panganod, nagadala siya sa iyang ganti. Tanan na desisyon na ni anang panahona, di na ka pwede nga mohangad ug moingon, "Oh, nakita na nako, motuo nako." Kaya anang panahona, ulahin na kaayo. Ayaw tuguti nga mulabay panglahi nga adlaw nga dili nimo mahimo kining importante kaayo nga desisyon sa imong kinabuhi, pilia si Ginoong Hesus. Ug kun imo kanang buhaton, pagkatamis sa ganti, nga dili ni mahanduraw. Apan mo tan-aw kita og mga ginagmay nga bahin kung unsa ang ganti sa langit. Miingon si Ginoong Hesus sa Juan 14:2-3, "Ako moadto sa pag-andam og dapit alang kaninyo ug kung ako makaadto na og makaandam kaninyo og dapit, moanhi ako pag-usab. Og panad-on ko kamo uban gayud kanako aron nga kung asa ako ato asab kamo." Matuuhan ba na nimo? Nga ang hari sa universo gusto nga makigkauban kanimo sa kahangturan. Busa iyang ginapugnan ang mga hangin sa kagubot tungod kay gusto niya nga makabaton kitang tanan og kahigayunan sa pagpili kaniya. Pagpili nga maandam sa ikaduhang pag-anhi, pagpili sa langit. Imong nakita, si Ginoong Hesus naghandom og usa pa kakalag. Nagpahinumdum kini kanako sa tinuod nga sugilanon ni Desmond Doss, usa ka Seventh-day Adventist nga may barog nga maisugod alang sa Dios ug sa iyang gituohan. Dito siya sa Okinawa ni atong labing dugoong gubat sa World War II ug nagluwas og 75 ka tawo nga wala siya nagpabuto o nagdala og pusil. Ingon nga magtatambal sa mga sandalo, nag-inusaran niyang gibakwit ang mga nasamaran gikan sa mga kaaway. Nakasinati siya og pagbuto sa mga pusil samtang nagaatiman sa mga samaran nga sundalo ug nasamaran siya sa granada. Apan gipreserbar sa Dios ang iyang kinabuhi. Maunungon si Desmond sa Dios ug nahimong saksi sa tibuok kalibutan ug gigamit siya sa Dios sa pagluwas pagyud og uban. Sa matag kapanahunan, ang Diyos adunay mga bayani sa kaayuhan sama ni Desmond Doss. Ganahan ko sa pag-ampo ni Desmond, ato kining pag-aampuon. Palihog Ginoo tabangi nga makatabang pakug-usa, usa pa kakalag para sa langit. Kay ang langit, ang katapusang gasa gikan sa Dios ug gusto nako didto, bisan asa man na basta uban nako si Ginoong Hesus. O kay gihatagan man ta sa Dios og panan-awon sa langit,
Ato ning tan-awon pagdungan karon sa atong pagbasa sa mga kapitulo sama sa pinadayag 21 ug 22, atong mahanduraw nga tapos kita mabanhaw pagsugat sa Ginoo sa kahanginan, mupanaw kita labay sa mga planeta ug ang atong mga mata makakita sa langit sa pinakaunang panahon. Sa 12 niini kaganghaan nga hinimo sa ganti nga mga mutya ug ang 12 ka patukuranan niini hinimo sa mga hamiling bato. Makita nato ang lunlon nga bulawan nga dalan nga atong ginahandom sa ato gayud nga mga mata. Ug napalibutan kita sa kahayag sa himaya sa Dios. Ang mga bersikulo nag-ingon, di na kinahanglan pang adlaw o bulan, kay kung diin nagpuyo ang Dios, nagsidlak kini sa kahayag sama sa kalayo. Mudagan kita ngadto sa suba sa kinabuhi nga nagtubod gikan sa trono sa Dios. Makita nato ang kahoy diin kita magakaon og magahatag kanato og immortalidad. Ang kahoy sa kinabuhi nga nagabunga og 12 ka klase nga prutas ang dili nato makuha dayon sa atong panghuna-huna, mao kun unsa kadako ang syudad. Kini perpekto nga kwadro, 375 milyas ang kadakuta ug ang matag usa igo gayud sa sulod niini. Giandam sa Dios ang matag detalye nga maanya gayud kaayo. Sama sa atong bag-ong lawas nga maanindot kaayo kauban sa atong immortal ug hingpit nga unod ug mga kabukugan sa lawas sama sa atong magbubuhat atong aggalon atong hari nga si Ginoong Hesus. Ug sa mulabay na ang mga kaadlawan mahimong maklaro nga wala na gayud ditoy kasakit, kahadlok, wala na'y mga luha, mapuno kita sa kalipay sa sulod kanato. Sa palibot kanato nga atong ipahat sa tanang tumutuo sa tibuok panahon, managkauban kilid sa kilid, magadayig sa atong magbubuhat ug manluluwas. Mga higala nalipay gud ako maguna-una niini. Dili kini patuo-tuo lang. Magahin kitag panahon aron inyong mamarkahan inyong mga Biblia, niining maanindot kaayo nga mga saad ug hulagway sa langit. Tan-aw nato ang kasulatan. Higante jud ni sila nga mga mutya paminawi kini. Pinadayag 21 bersikulo 21, ug ang napulo og duha ka mga ganghaan napulo og duha ka mga mutya, ang tagsa-tagsa sa mga ganghan usa ka mutya. Ug ang dalan sa syudad lunsay nga bulawan ingon sa salamin nga masihag. Nakabalo ba mo ana? Ang mutya produkto sa pag-antos? Ang gamay nga makasabad nga binuhat mo sulod ngadto sa kabang sa talaba. Ug samtang mag-antos ang talaba, mahimo niya kining makasabad nga binuhat ngadto sa masilaw nga mutya. Ang mga gangaan hinimo sa mutya, ang imong pagsulod, ang akong pagsulod, gihatag sa Dios nga may dili masukod nga personal nga pag-antos nga dinha kang Kristo. Iyang gipasig-uli ang tanan ngadto kaniya. Pinadayag 21:19-20, ug ang mga patukuranan sa kuta sa syudad dinayan-dayanan sa tanang bato nga hamili. Ang nahaon na nga patukuranan bato nga haspe, ang ikaduha zafiro, ang ikatulo calcedonia, ang ikaupat esmeralda, ang ikalima sardonica, ang ikaunom sardio, ang ikapito krisolito, ang ikawalo berilo, ang ikasiyam topasyo, ang ikanapulo krisopraso, ang ikanapulo og usa jacinto, ang ikanapulo og duha ametista. Pagkaanindot, ang Dios nagagamit sa pinakalabing maayo nga materyales sa pagtukod sa syudad. Kung ipatong-patong kini nga mga hamiling bato sa babaw ug ibabaw, mahimo kining pinakamaanyag nga balangaw. Dili ba kay bulungan ang atong magbubuhat? Balangaw sa saad ang patukuranan sa balaan nga syudad. Pinadayag 22:5, ug wala na'y kagabion dito ug wala sila ing kinahanglan sa suga sa lamparahan bisan kahig sa adlaw kay pagahayagan sila sa Ginoong Dios ug managhari sila sa mga katuigan nga walay katapusan. Pinadayag 22:1 ug 2, ug iyang gipakita kanakong usa ka suba sa tubig sa kinabuhi, matin-aw ingon sa salamin nga nagagikan sa trono sa Dios ug sa Kordero ug sa taliwala sa dalan niini. Ug sa suba sa usa og usa ka luyo, diha ang kahoy sa kinabuhi nga nagadala sa napulo og duha ka mga bunga nga nagabunga sa tagsa ka bulan, ug ang mga dahon sa kahoy alang man sa pag-ayo sa mga nasod. Una, tan-awon nato ang ugat sa mao nga kahoy anaa sa matag pikas nga bahin sa suba. Unsa ka kadako kana nga kahoy? Ang mga dahon ug prutas makahatag og immortalidad.
maghatag og pagkabatan-on sa mga katawhan sa Dios. Genesis 3:22 mukuha usab sa kahoy sa kinabuhi og mukaon og mabuhi sa gihapon. Gidisenyo sa Dios nga mabuhi kita hangtod sa hangtod kauban kaniya. Ang balaang syudad usa ka damgo sa arkitekto nga gihulagway sa pinadayag 21:16 ug ang syudad maglaro ug ang kataas niini mauusab sa iyang kalapad. O gisukod niya sa baga kay ang syudad nga may 2,400 ka mga kilometro, ang iyang kataas ug ang iyang kahabog ug ang iyang kalapad nagakasama. Ang karaang mga syudad sinukod pinaagi sa gawas nga libot sa kuta, ang kilometro ikawalo sa usa ka milyas. Buot pasabot ang syudad may circumferensya nga 1,500 ka milyas. O kay kini kwadro, matag kuta 375 milyas ang kataas. Perpekto kini nga kwadro, ang iyang katas-on, kalapdon ug ang iya usab nga kahabogon managsama. Busa 375 milyas usab kini kataas. Usa ka gatos og 40 ka libo ug 6 ka gatos og 25 kwadrados milya kini. Nga mas lapad pa dinhi sa US kung imo nang hunaon kaysa sa Virginia, District sa Columbia, Pennsylvania, Maryland, New Jersey, Rhode Island ug Vermont nga giusa. Gibana-bana nga 39 bilyones ka mga tawo ang makapuyo sulod sa syudad. May 7 ka bilyon ug 8 ka milyon ang nagpuyo karon sa kalibutan. Halos 5 pa kana kapilo. Hapsay kaayo nga makaigo sa syudad pagkanindot dili na ko makapaabot. Unang Korinto 15:53 kay kining madunoton kinahanglan pagasuluban sa pagkadili madunoton ug kining may kamatayon kinahanglan pagasuluban sa walay kamatayon. Pinadayag 21:4 og pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata ug mawala ang kamatayon ug wala nay pagbalata bisan paghilak bisan kasakit kay ang mga butang nga nahauna ming-agi na. Isaias 40:31 apan kadtong nagahulat kang Jehova magabag-o sa ilang kusog. Sila man lupad pinaagi sa mga pako ingon sa mga agila, sila manalagan ug dili makapuyan, sila man lakaw ug dili mga luya. Matag parte sa lawas, mulambo sa hingpit. Matag kapasidad, mutaas. Ang pagbaton og kahibalo dito dili makapakapoy sa una-una o makapahurot sa kusog. Kini nga teksto nagpahibalo kanato nga ang atong nahibaloan mahitungod sa langit gamay lang gyud kaayo. Ang unang Korinto 2 na binagingon na paningon sa nasulat na mga butang nga wala makita sa mata ug wala idunggi sa dalunggan ug nga wala mosulod sa kasing-kasing sa tao bisan unsa mga butang nga gitagana sa Dios alang ni atong mga nahigugma kaniya. Mateo 8:11 og nagaingon ako kaninyo nga daghan sa sidlakan ug sa kasadpan ang muanhi ug mulingkod kauban ni Abraham ug ni Isaac ug ni Jacob sa gingharian sa langit. Nakadungog mo ana. Maglingkod kita tapat sa mga dagkong espirituhanon nga mga tawo sa kapanahunan, mga bayani sa Dios sa pagtuo gikan sa kapanahunan, mahiadto didto. Ang mga tawo sa Biblia nga ato lang nadunggan ug wa pa makit-an, mahiadto usab didto. Unsa kaha na kaanindot. Basig usa ka adlaw magtrabaho ka sa imong maanyag nga tanaman ug makakita ka og tawo nga naglakaw sa dalan ug moingon ka, hala, mura lagi na og si Adan. Dayon mo duol siya nimo og moingon, kumusta? Ako si Adan. Nindot kaayo imong mga strawberry. Maglingkod mo ug magsugod og pag-istoryahanay mahitungod sa kinabuhi ug maghinatagay kamo sa kalipay ni Ginoong Hesus. Ug base sa lahi nga adlaw imong mahimamat si Moses ang patriarka nga nakadawat sa napulo ka sugo nga gisulat sa tulo sa Dios. Magpahat si Moses unsa iyang gibati ni atong milabang sila sa Red Sea nga nagsunod ang mga ihaptuhanon ug ang pagtuo nga gikinahanglan aron motunob sa tubig. Magpahat siya sa iyang kaagi sa dihang iyang gipanguluhan ang mga anak sa Israel sulod sa 40 ka tuig sa kamingawan. Sunod, basin makit-ani mo si Daniel nga nakigdula sa leon. Mudalagan ka ngadto kaniya ug makigigala samtang siya magpahat sa iyang kaagi dito sa langob sa leon. Ug mangutana ka, Daniel, nahadlok ba ka? Kauban sa luha sa kalipay siya mutubag, misalik ko sa akong Dios. Apan labaw sa tanan, ang langit lugar alang sa pagpakig-uban ni Ginoong Hesus.
ang atong Kristo nga nagpakamatay alang kanato, siya nga gilansang sa iyang mga kamot alang kanato, siya nga gipurong-purungan sa tunokon nga korona alang kanato sa atong sala, siya mismo ang nag-inusara nga nagpaaga sa iyang dugo alang kanato. Isaiah 66:23, ug gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimpa sa akong atubangan, miingon si Jehova. Dili na ko makahulat nga makadungog kanimo nga moingon kanako sa adlaw nga naglakaw ka paggawas sa langitong templo ug si Ginoong Hesus mitindog sa imong atubangan ug mipahiyom sa pinakamaanyag nga pahiyom samtang siya nagatan-aw kanimo ug miduhol sa iyang kamot kanimo ug moingon, gusto ko makiglakaw kauban nimo. Maglakaw kamo sa mga nagawagayway nga mga tanom nga may lugas ug mukuha si Ginoong Hesus ug ablihan niya kini ug moingon, tilawin ni ug maglakaw kamo sa bungtod ug moingon siya, tan-awa na nga mga bulak, dili ba sila maanindot kaayo? Walay bulak nga pareho kanila sa universo. Tan-awa ang mga purpura, ang mga pula, ang mga asul, ang mga rosas, walay tanlamnan sama niini. Ako nagibuhat nga palumpon alang kanimo ug gipatubuan nako ang kilid sa bungtod niini nga mga bulak. Kalit lang, makadungog ka og koro sa mga anghel ug moingon si Ginoong Hesus, nagaawit sila sa imong awit. Bililhon ka kaayo alang kanako, pinakabililhon gayud. Sudlon ko gihapon ang pag-antos kasakit, kalisod ug kangit-ngit sa cross, bisan ikaw lang ang akong luwason. Ug dayon, iyang ibutang ang iyang mga kamot sa imong abaga ug moingon, wala ako'y sama kanimo sa tibuok universo. Gihimo nako ang matag usa kaninyo nga pinasahi. Wala kay sama. Bililhon ka kanako nga panag-iya, kay kun mawala ka nako, dili ka nako mapulihan. Mianhi si Kristo sa kalibutan o gihatag niya ang tibuok langit alang kanimo. Ang pagtubos sa Dios mas kahibulungan pa kaysa imong mahanduraw. Ang mga plano sa Dios alang kanimo dili matugkad. Aduna bay butang o tawo nga nagapugong kanimo gikan sa pag-andam sa pagbalik ni Kristo? Karon, nagaandam si Ginoong Hesus aron ikaw iyang makauban sa langit. Gusto niya nga makikauban kanimo sa walay katapusan. Handom ba nimo nga makauban siya hangtod sa hangtod? Gusto ba nimo ihatag imong kinabuhi ngadto kaniya ug mosunod sa iyang maanindot nga mga plano alang sa imong kinabuhi? Mag-ampo kita mga higala. Langit nun nga amahan, mangayo ko ug usa ka butang kanimo karon. Ang butang nga ako gayud nga gihandom nga makapuyo sa imong langit nung puloy-anan sa walay katapusan ug mahingangha sa imong kaayo. Ginoo, nasayod ka sa mga kasing-kasing sa mga nagapaminaw karon ug nagahandom usab nga makikauban kanimo sa langit. Tabangi kami pagbuhat sa desisyon matag adlaw nga maggiya kanamo padulong kanimo sa bililhon ug makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Higala, gidapit ko ikaw sa pagpakiguban kanamo sa chat o tuplo ka ang link sa ubos alang sa imong pangutana sa ato mga magtutulo sa Biblia online. Nahumpay ba ka nga makabalo nga magabalik na siya sa dili madugay sa pagluwas kanimo, ingon nga iyang anak og magdala kanimo sa imong puloy-anan? Kung gusto nimong maghimog desisyon nga mahimong anak sa Dios o bag-uhon imong pakigsabot kaniya, tuplo ka lang ang link sa ubos og pahibalo ami. Hinaot ang Dios magpanalangin sa matag usa kaninyo. Ginapaabot na akong pagpaambit kaninyo sa sunod nga topiko, ang kamingaw. O banina usab kami sa paghubad sa mga tagna sa Biblia. Pili ang dalan sa Dios. Maayong gabi.